mga kagusok, ani ako kumansa. Asa lapit ini mga kagusok, kung ikaw Surigao no, nagtawa mga kagusok. Jari mga yati. Yan, shout out na to mga followers na to diya. Yan mga kagusok mo. Tabo ko sa pikas tulay yan mga kagusok. Pasigod sa pikas. Yan mga kagusok. Oh, diba kana isang view. Surigao Boat Club mga kagusok, dari ko kumansa Surigao Boat Club. Nantawa na kanina mga kagusok ko. Yan. Shout out sa mga viewers. Dari si kagusok nakasuri diri mga kagusok, lag panagsa. Yan. Mura ko diyan sa gawas. Mura ko diyan sa gawas sa nasod. Mga guys ako, lalira. Yan mga kagusok, shout out sa mga viewers, followers nato diya. Yan. Oh, di ba kagana? Nakaari na kasud ko, nakalaga ko mga Surigao noon. Ako taga Surigao kasud ko no. Kay ungot nga no. Kung pagod ka sorry diri, yan no. Dali ako diri. Yan mga kagusok ko ang tulay oh. Ang bridge tama sa Surigao. Yan. Ang Surigao Boat Club mga Surigao noon. Hey, kagana lamang feelings no. May kwarta. Kagana feelings may kwarta, picture kan ta video. Ingkot panagsa. Ay, relax. Ay. Yan mga kagusok, relax sa diri. Shout out sa mga viewers. Thank you for watching guys. Celebration ni kagusok 18K. Yan.